magyan nito ron? Ang nakababaw? Na ako inukan na nagbabaw. Kayan ba? Oo. Ang dabong niya ba? Nya. Ano ba? Mga tana? O tano na to ba? Ah, tano na to. O tano na to ba? Ikaw, kagutan. Oo. Kagutan eh. Okay. Kagutan. Ah. Ay, di lang to. Di lang to padayan nyo to ba eh? Ano mo? Adlok ko di, kaya naigidungog sa una di nga ni banggitang ungo di niya. Grabe ra ba kayo nakalasang diha. Oo, mo eh. Adlok lagi ko eh. Ay, blaka, kuyog tatulo. Ikaw, ikaw kagungo. Oo. Ha? Okay. Kagungo? Ah. Saan ka? Sige. Bahala ka. Ikaw mo ipauna. One eternity later. Di ko gabi. Di ko kayo. Adlok ka di ba eh? Baik, guys. Una kita may mo, gidagan kita lang mo. Hoy! Eh? Grabe. Kita sa di mong aswang sa di eh. Tao-talaw kay kabay. Ako kumuha na duol dito. May dagan yung mo. Kuy man. Ano ka lang eh. Power lagi na. Dapat. Karo eh. Adlok mo eh. Ikaw na din. Bakit tanya akong pasok? Adlok na eh. Adlok. Awa lagi yung adlok eh. Ikaw na ikaw. Ay mga adlok. Ikaw lagi ko na lagi. Ay mga adlok. Hindi na mo. Sabak kita. Ito, mahal. Naku, kababang gabi. Nabantakan ako. Kinalala ko sa kaon ako. Hindi, kalami. Dunggan tas yun. Nandito, tika. Wak. Dito mo. Wala di wak. Mabuntagan. Bigas yun. Nga, asam ta pala yun. Tanga to. Ano ta din eh? Simang ta. Alikol na siya. Kaya wanda na siya. Tama today. Pangita ko. Lain lugar. Balin ko lain lugar be. Gutom nyo kayo. Amet ikaw. Tao. A few inches later. Babaw. Narito. Oo. Na, nili ta. Mandong. Nagdungog mo? Na ako na nit-hit? Oo. Hit. Oo. Hey, mga dodong. Balian ako dyan sa kalibilan dong. Ako na sa libon. Ha? Nasa libon. Nasa libon? Saman? Ito na to. Ito na lang. Ha? Ito na to. Di kadlok. Dali. Na. Ya, wak. Buntagan. Na. Wak yun na, nabuntagan. Na. Luka ka ng wak ka. Kita ka? Oo. Asa? Nadara. Sinaw. Kwaknit. Waknitir? Oh. Waknit? Ako Oh. na be. Tanong tiri. Hinay na yun. Tanong tiri. Na, aja bay. Waknit jod. Waknit eh. Klaro ka nila. No, saan ni bay? Kahit ko niya pagkahandang. Ano nga yung pagkaon bay? Wak nga yung tabang nato. Diba
Panay ko dong. Na ani wakwak. Kayo dong. Na ani wakwak nga tabang. Karon ba ko na bay? Ngayon ka bang magwak-wak bay? Pwede ko makapangayong pagkain ninyo. Wag ko kabalbal sabi. Bisa ko hindi ka nandong. Ha? Ha? Susalo, wak-wak ko fried chicken pigi pa ngayon. Dinamos siya mag-isud ana mo dire. Andre? Kau ni kaglimos. Oh. Tayo. Taga-asa di ka umuha ka? Ako, tigilin ko. Sa tsabang ko dong. Asa na? Asa na? Nagdiri rin ka? Nya, ikaw di gabalba na tumanok ako gabi eh. Nahurot. Ama o de pre. Nahurot pre ako manok pre. Kung manok dito pre, nawa sa pre. Nya, asa di mo manok? Para magsabong to pre. Ikari kawat yung manok. Oo de, balhibo lang mong ibilin. Ikaw, tirna kay manok. No. Asa man? Kaon ako. Oh. Hurot na. Oh. Urot na. Saman bay? As maayo bay, kiniling wakwak ka ato ni kanon bay? Kilawon tani bay? Saman, gi? Ha? Kumpleto na lasa ba eh. Ito kini bay? Tao, Sana mga batale. Hala, Mukawan din sila ko. kanon juga na moron bay? Hala, saman bay, oo. Kagawso na mo sila bay? Saman na bay? Tanawa bay? Run. Bangi ka bay? Hi guys! Shoutout sa mga bandukon. So wala pa ni shoutout. Hi! Hello. I'm by Jugo. Jugo ah. Kire? Kire? Kulukoy. Kulukoy. That's good. That's good. Salamat. My name is just call me is Pogi. Tasyo. Tasyo. And Okay.